guys, so today's video ay gitawag mi ni Lisa kay naa daw nang hatag dito sa kuan. Abi man ako kung unsay gipangita. Nakaila day dito ang isa sa mga nanghatag si Ma'am Abigail. Shout out ni Ma'am Abigail. Thank you kay Ma'am sa pagtawag namo. Nilinya mi kay nang hatag og mga sinina dito. So adto na to guys, let's go. Naunsa ka Lisa? Pagpandre nangita sa mga vlogger. Dalaning ko anday Magdala pa tag tripod di na. Ay na, tripod kay aron pangkuan ng mga vlogger, kung pangkuha kay Para mo. mga vlogger po tugay tayo. Hoy, na bayabas. Bayabas. Ay, bayabas. Hoy, alin na diri Budweiser? Balo dito? Chat na ako gabi. Kay hak. Gara-gara gyud. Gara-gara ra gyud to. Patos ta lang nimo. Fight og to may mga ako na tripan kay pag ana na ako kay dako man. So guys, naay mga panghatag diri nga ano. Agoy guys, mag-glove na ko kay mupili ko. Panghatag ni na mga ukay-ukay mga sanina diri. Oy, nanakoy pinili oh. Diri na sila ni ari sila sa Linabo Peak. Vlogger. So si Lisa mo tawag namo nga naday mga panghatag. Konsehal sa Dina Tibok Lugdungan. Niapil pag dito. So mga filmi diri linya guys kay panghatag ra daw ni. Ginoo ko kanindot. Ato pangayo og Panghatag ni Ma'am. Ma'am, sige ngalan nimo Ma'am? Ina si Maria, si Abigail. Abigail. Oh, hinatag ni Lina. Personal ra daw na. Wino organization. Sa Lula. Wow, thank you kay Ma'am. So, mamili mi diri guys kay linya ra daw ni. Panghatag ra daw ni diri. Sa mga sitio diri. Doktora. Hi Doc. Good afternoon Doc. Thank you kayo Doc. Maglinya naming Budweiser diri ni Lisa. Hi guys, no busy di ko ano. Nabasi ko tinawag sa akong mga vlogger. So mamili mi diri daw. Panghatag ra nila ni. Salamat sa Ginoo, salamat sa mga sponsor. Mulinya gyud mi. Masindag na ima. Mga Hello guys. panghatag ra nila. Salamat sa ilang mga kaayo. Churi na. Diri panghatag. Kami manglinya gyud ta ani Jenny. So mamili kada ana kana panghatag ra na nila. Tagaan mi gloves para ano. Thank you. Mga kaibigan, mga kaibigan. Kana sila mo'y nang hatag. Tagpilay kwaon ma'am. Nangutana na gumig pilay kwaon na mo diri. Kuha dure. Mukha sapatos wala bag. So na sila karon sa 3,003 steps entrance. Sang uban namili na lang tawa. Si Lisa nagyusunod. Lisa, ikaw nagyusunod sa linya. Ayaw sige ko na ako rin ara dire. Ikaw mo'y mapronsit. Uy, of course. Mulinya yun tas mga grasya. Kanang slacks yun akong gipangita. Gisaitan. Salamat kayo, Doc. Sa inyong panghatag. Duha-duha daw. So, tuwa na si Lisa namili na. Ako nagyud anig sunod. Excited dyan kayo. Mamili mi ato sa sapatos daw. Salamat kayo sa mga sponsors. Guys, ang boots guys. Ako ana. Ang boots ba jigi ko ani Budweiser? Akato ko akatong rubber shoes. Nindot kailang panghatag guys. Nindot kailang mapanghatag nga dress oh.
Dapat jud sapatos pero nag-site jud go atong tuang kuan. Salamat kayo sa mga nanghatag. Kana sila mo'y nanghatag. May nanghatag anang naay nagkubot og kuan. Si Madam Abigail. Og iyang lola. Salamat kay ma'am. Asa ma'am? Anak ma'am. Kanang. Sige ma'am. Kanina ko ma'am. No. Hindi ra magbalik ka. Ay. Vlogger. Pwede ra may mag-video-video diri ma'am. Oy, duro na magkagpamunit. Uy. Lain kay ka isa ra huy. Na isa. Ala ta isa. Anong gikuha mo ng sapatos, uy? Hindi pagalit. Ala ganan ko ani. Nanay bag, dili na makapili sa Ala, di na ko aning juice. Kay, uy, tayo sa kay ako yung giiring, o giarang. O, sukdan dyan ako, ma'am. Ala, arang na nako, ma'am. Ay, ginoo ko. Social kay ko, ma'am. Ala, gwapa kay ko, ani, ma'am. Salamat kayo, ma'am. O, isa po kasi nina, ma'am. Oh my God! Uy, ginoo ko daghan kay na. Uy, pamilin diha, uy. Kari ako isa ani din, isa po dato na. Uy, mamili sa aming sinina, daghan kaayo. Uy, pamili na diha. Unsa man ka nagduha-duha man ka diha. Naglibog pa man ko. Wala ni, dira ni inuras. Inuras man dagway ni, ugway mapili, undang na kadiya. 1 minute ra. Na, 1 minute ra, may risi ni mo. 30 seconds. 1, 2, 3. Apagin ka sa nagmaarang ni mo. Ay! Saman ka, oy. Kanang. Ha? Asa ni? Kaning puti, burag dako na ko ning puti. Adi na ko na, inyuan na lang na. Mamilin po ko. Ihang daw balik na rin. Ayo pag Pagihang na ako, balik na. hulog na. Hulog ani tabang dulo. Hala, ma'am, thank you kay ma'am. Tabang naman ni ani dali. Kanina lang ako, Kanina ako kay burad jud ko ani congressman, ma'am. Aw, congresswoman. Isa po, ani? Agoy, ginoo ko. Salamat sa Lord. Thank. Ay, bili. Uy, ginoo ko. Mapriso ko, ani. Thank you kayo, ma'am. Bye. Nanap ako yung shoes. Di na pa yun ni. Wala ka, grabe na yun ni. Mamili pa kog mga slacks and everything. Wow, kanindot ani. Say size ani. Salamat kay mo. Gini ang napilian diri. Silang mangkay kay mo pa'y pag-abot. Pero na namin. Ma'am, thank you kay ma'am. Mangkay. Mangkay. Pag-site na din. Agni-site na gay kudaan mo pa ko ni. Trigger mi diri. Salamat kayo sa mga naghatag. Muna sila nang hatag. Silang pagkaon, guys. Gawa silang panghatag sa mga sinina, nang hatag pa dyan silang pagkaon sa mga residente dire. Nangayog linugaw si Hangal girl. Sila lugaw, binubod pa jud. God bless tayo nila. So naka-snack pa jud, gipaningot na siya sa lugaw. Init kayo ang Rescaldo guys. Lami kayo ang Rescaldo ng ilang panghatag. Oo, nanghatag sila. Ha? Ganyan kami maday. Ikaw na kaya? Sila naglinya pa dito. Salamat kayo sa ilang mga panghatag.
Kakaon mo nakapili nakakay? Wata kayo. Nagwapa kay yang sandal. Puro ganto. Ayo good mo pag. Binugod. Of course. May kada to. Napay naglinya dito. Ay. Oy, cheers po. Oy, Nilugaw din. ay yung lugaw ba? Lami kayong lugaw. Salamat sa naghatag to dato ang tagiya. Salamat kayo nabusog na. Salamat kay ma'am, pagpalain ka ni Lord. Linya na po mi kaduha. Second batch. Pa na third batch kada No. Mulinya na po mi kato, ka second batch na po ni. Kay dagan pa kaayo ang panghatag. kaupat na. Ay sa panstap sa kong time. Wala na po sila bagong gibutang si kaduharang linya na ni si Canvas na ni. Kasi naguna-una yun yung buros. Nagpa-feeling buros, naguna-una. Nag-refill na po sila guys. Nag-refill. So, ang harang linya na po ni. Hindi mata-mata na may gasay puro mga nindot. Si Canvas na ni ha, si Canvas. Mangkay, nakapili na ka di ha? Boy! Siya para siyang white. Kapila naman ninyong linya. Oy! Halima na. Tulo pa, oy. Tulo pa yung taon. Daghan pa kayo. Napanikat ko. Yan na pumigbalik. Kaya nakapili naman. Parang tagiya o. Panghatag ng mga sinina. Salamat kaayo. Ma'am, thank you kaayo ma'am. Ma'am, salamat kaayo ma'am. Ayaw lagi kami. Oy, di daw siya kamera. Salamat kaayo. Pili na gyud mi guys. Salamat kaayo. Nakapili ko white. Iba kani pag yun oh. Nice kayo ang mga slacks. 1 hour later. So guys, nanguli namin. Nanay mo na akong napilian. Dahan kayo mong napilian. So salamat kayo sa mga naghatag dito sa Linabo Peak. Nakalimot lang ko pangutan unsay ngalan ato nilang ni Ma'am og ni Sir ug sa iyang mga kauban. Salamat kayo sa mga grasya, sa inyong mga panghatag. God bless you all. More blessings to come. Thank you for watching. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充